Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukhaon niining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato siyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom siyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod, mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan, mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya mabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya na nga matay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Niya kita ni ining Domingo Solemnidad sa bililhong lawas og dugo ni Jesus, or gitawag natog Corpus et Sanguis Christi. Mga igsoon ko ni Kristo, atong pagtagad o atong mga pagampo, paghalad nining misa, alang sa to mga kaigsuunan nga mga nagmasakiton, nga naa sa ilang mga panimalay, o sa mga nagkalanlaing mga tambalanan. Ug alang usab sa to mga kaigsuunan nga gihikawan sa kahigayunan, aron makasimba, ato ning gihalad og gipaambit alang nila. Mga igsoon ko ni Kristo, sa atong Ebanghelyo miingon si Jesus, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi." Niining mga pulong ni Jesus, mga igsoon, daw lisod kayo sabton, labi na sa mga Hudyo. Maglisod sila pagsabot niini. Gani nangutana sila, unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Mga igsoon ko ni Kristo, bisan gani sa ato mga kaigsuonan, lisod kayo sabton ang misteryo sa Eucharistia. Apan ang atong pagtuo, nagpahinumdum kanato nga kada ambit nato, kada tambong nato sa santos nga misa, dili lamang ta mikaon sa ordinaryong pan, kundili gidawat nato mismo si Jesus. Ang iyang gugma, ang iyang presensya, ug ang iyang kinabuhi. Sa atong kinabuhi, mga igsuon, labi na nini atong panahon karon, kung ang atong espirituhanon nga kinabuhi daw kapuyon, daw bation og galaay, daw walay kadasig. Apan gipahinumduman kita nga ang tanan natong mga kabalaka, mga tinaguan nga mga kasakit, o bisan unsa pa nga naa sud sa atong dughan, si Jesus nagpadayon sa pag-imbitar kanato sa iyang talad kananan. Dili man tingali maperpekto nato ang atong pagkinabuhi tungod sa atong mga kahuyangan, apan tungod sa iyang grasya ug sa iyang panabang, ang atong kagutom ug kauhaw
atong makaplagan diha lamang kang Hesus. Diha sa iyang gugma o sa iyang paggamakanunayon dinhi kanato. Mga igsoon ko ni Kristo ang Eukaristiya, dili lamang usa ka ritual o buluhaton kada misa, kundi nagpahinumdum kanato sa usa ka pakig-ambit, usa ka relasyon sa Dios ug sa iyang katawhan. Gusto ni Hesus ug misulti siya kanato nga gusto siyang makigiusa, makigambit kanato. Kay gusto niya ang atong kasing-kasing nga napuno sa kaguol ug kasakit matambalan pinaagis iyang kaugalingong paghigugma kanato. Ug ang nakanindot niining pagsaulog nato mga igsuon, niining Corpus Christi, nga ang Ginoo gusto gyud nga magpaduol kanato. Gipili niya o pinaagis bayhon sa gamay kaayo nga pan aron pagpahinumdum kanato nga dali ra gyud siya natong makabuot, dali ra siya natong makaon. Og naghisgot og pagkaon. Kitang mga Pilipino hilig man gyud tagkaon, di ba? Og kaon na gani malas kita. Pero sa mas giingon ni Jesus, ang pagkaon inyong gikaon, gutmon gihapon mo. Pero kini akong pagkaon, nga gipaambit kaninyo, maghatag kaninyo, og kinabuhi nga walay katapusan. Diin kita nakighiusa kang Kristo, og kini mao ang naghatag nato og kalipay. Panahon sa mga pagsulay, naghatag usab kini nato og kahupayan. Naghatag ka nato og paglaom aron ta makalahutay ug makapadayon sa panaw sa kinabuhi hangtod sa iyang pagpaambit kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Eukaristiya mga igsoon o kining pagsaulog nato sa Corpus Christi nagtawag og nagdapit usab kanato nga kita usab mahimong lawas ni Kristo ngadto sa uban. O kini nagdapit kanato nga kita mahimo untang kalanon alang sa ato mga kaigsuonan. Tabi na sa ato mga kaigsuonan nga mga gigutom. Sa ato mga kaigsuonan gigihikawan sa mga material nga mga butang aron sila makapadayon, makapalambo sa ilang pagtuo. Or kaha mahimo tang kahupayan alang sa mga tao nga nawad-an sa kadasig ug paglaom. Mga igsoon ko ni Kristo, nining pagsaulog nato, nining maong solemnidad. Unta, dili lamang kutob kita sa pagkalawat, dili lamang kutob ta sa pagsimba, kundi maghatod ni nato ngadto sa tanang mga kaigsuonan nato nga maambit nato si Kristo sa uban. Kay sa ato rabang panahon karon, gusto na ta nga mag-iya-iya. Kanang kita ray kanunay mabulahan ba? Ato-ato lang, dili na gani ta makapaambit sa uban. Bisan sa ato mga pagpangumusta, bisan sa ato mga smile, ihikaw pa nato. Isip mga gitawag og mga Kristiyanos, ato ning ipaambit. Ngaunta, matag kalawat nato siyang lawas og dugo, mahimo tang kinabuhi sa uban. Mga igsoon ko ni Kristo sa katapusan, unta, kini ng maong solemnidad, magtabang ka nato, aron kita mahimong faithful diha sa Ginoo. Abisan sa mga kalisod, makalahutay ta, makapadayon ta sa atong panaw, ug makahatag tag kinabuhi sa uban. Aron kining mga igsuon nato nga naas kamingaw, dili sila makabati nga nag-inusara. O dili sa atong presensya, sa atong paghigugma o pagtagad nila, mahiusa kita isip o sa kalawas ni Kristo. Iniguon diha sa iyang gugma o sa iyang kaluoy. Amen.